Mailaban nimo ang erehiya gikan sa kamatuoran? Ang kalibutan wala sa sentro sa universo. Naghimo siyang teleskopyo ug nagtanaw sa kalangitan sa kagabhion sa unang higayon. Gihagit niya ang lig-on nga ideya nga giisip nga husto kaniadtong panahona. Ang amahan sa siyentipikong revolusyon, ang amahan sa modernong siyensya, ang amahan sa astronomiya. Ang bantugang siyentista. Galileo Galilei. Sa ikaduhang Domingo sa Mayo matag tuig, adunay kasaulugan sa paghinumdum sa usa ka babayi. Bisan karon, pagkahuman sa 5 ka tuig, gitahod siya sa mga Pranses, usa ka madasigon nga patriot. Usa ka nasudnong bayani nga nagluwas sa Pransya sa giyera sulod sa usa ka tuig. Joan of Arc. Usa ka modelo sa pagtuo sa tanang Kristiyano sa kalibutan. Usa ka propeta nga nagsangyaw sa mga hentil ug nagtukod og daghang mga balay nga simbahan bisan pa sa mga kalisdanan ug mga peligro. Usa ka ebanghelista nga maisugod nga nagwali nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatawo. Apostol Pablo. Ang mianhi isip tawo aron luwason ang mga makasasala 2,000 ka tuig ang milabay. Hesukristo. Unsa ang komo niining makasaysayanong mga tao? Erehes. Gitawag sila nga mga erehes sa relihiyosong otoridad ni adtong panahona. Tinuod ang teorya ni Copernicus. Tinuod ang teorya ni Ptolemy. Gitawag siya nga erehes sa relihiyosong otoridad ni adtong panahona. Usa ka babae nga miapil sa giyera alang sa iyang nasod. Gihukman isip sa lamangkera o gisunog sa relihiyosong otoridad ni adtong panahon. Bisan pa man na tao si Jesus, sama sa kasagarang tao, siya kay Dios. Nakit-an na mo nga kining tawhana sa mukan kaayo ug siya ang pangulo sa pundok sa mga Nazareno. Gibansagan si Apostol Pablo nga pangulo sa erehiya o gilutos gipatay sa kasamtangang relihiyosong otoridad. Ako ug ang amahan, usara. Tao ka lang, apan nagpakadiyos ka? Si Jesus, ang Dios nga nagpakatawo. Gibansagan nga nagtukod sa erehiya sa relihiyosong otoridad ni adtong panahona. Gilansang siya sa krus. Sa imong hunahuna, ang sumbanan sa relihiyosong otoridad mahimo bang sukdanan sa pag-ila sa erehiya?